Oh, binignit. Madyo na naman yung binignit. Kapag lingkod mo, Bi. Christian, mudugag bang ka? Ay na po man dari, wam yung kanan ng kamuti nga, hilti man ang kamuti. Kanan ng kamuti. Tamis ba doon ng kamuti? Ha? Aw, gagmay mo na hagkaan. Napa may daghan din kagiro oh. Atong punan Bi. Di na ka? Napa ipunan punan ba? Ha? Oh, kasama na. Oo, si Tumtum tadi. Si Timtim, asa man? Kung ano daw ang Timtim? Halahilong kayo na naging yung maestro. Yung kara ni Diyos Kristilog si Nicole. Nay, kanang nas lamisa pa kay bugnaw na na oh. Guntak balik mo gini kanang klase, mga uman, mga hoy sa. Okay mo kay mga hoy. Uy, nay klase ugma dani. Na. Hi guys, ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Sa mga pa naka-subscribe dahil guys, sa playo ko subscribe sa akong channel Ruby Provinciana. Karon dahil guys, nahanahanahan nga magluto ko og binignit kay nay mga bata daris at bang daghan kadto ng gikuan. Uban pa dari mga pagmangganda sang bana. Kay naman ko'y kamuti darin, na po ko'y pilit, so na po ko'y asukal. Way problema kay ang lutoon dron kay madun naman ika pamirindas mga bata. Kay na may mga lingkuranan po dadto sa mong atbang kay naiga klase dadto kay gipaadyo lagi ilang eskwelahan darin dari sila nagklase sa baybay. Guys, nauna to guys kay magluto miron og binignit kaba daghang bana. Maya guys, lalaglag na natin yung gata. So masarap sana yan kung mayroong saging, sago. Gaya yung mga ginataang Maynila ba na may mga saging, sago, langka para mabango. So ano lang yan, parang Visayas style lang yan, yung kamuti at saka palagkit lang yan. Minsan mga sa amin, dilunaw, katong kamuti ra o bugas, lugawon, butangan og asukal. So lami kay paminawon dari guys, kay nasa alon ng dagat. Sa makasikas ng dagat, maluluto na yung malagkit ko na may kamuti. Yan na guys, naluto na. So ready na ni ang mga bata. Pilit rani og kamuti kay maoray naasbay nga stock na koy kamuti og pilit. So yummy. Ready pa ng mga bata na ni guys. Hey guys, naluto na gahang binignit. Na ang mga lamisa naka-ready man dari guys, kay na may magklase. Tapos still to nag-module, bisikado. Nahunahanaan man na guys, kaya naman di ko pilit ng stock dari sa bahay. Hanggang binignit, karon. Nawag ko mga bata. Ganiha, daghan matutong bata dari. Nagawa man, this ko still di nag-module. Nak, samagaw man. Samagaw. Sumaro na dyan kinabuhi daris. Bye, di sa makagos-gawas. Dari na tabas dagat in taon. Mudjol. Bye lang sa
Kayo itagtag natin. Balik na na. So guys, tira ko bang mga bata, aguban wa pa. Aw sa man muna mo kaon. Ako man sila. Para ko magidangan mo kaon. Wala sila aro magpapam. Apang gawan. Karon guys, manghukad na ko. Binignit. Pero mamugnaw ko nun sa mga bata. Nga, ano mo binignit? Patang ni sila buka sa tiguban. Oh, kuha na mo lang, kuwari. Parang buhong lang ng injong. Init pa. Oh, kuwari oh. Kamuglawas sa. So lami jud kadto mga undari guys kay narang kalinaw. Oh, linaw na, di linaw lagi dagat na. Kaso lagi lang maestro, naguna-unag kaon to ah. Big time pa guys. Patawa pa natin. Mag-roll na ko. Uy, kanang alinas. Mo tawag mo mga igsoon ba, Jay? Tawagan. Tawag eh. Ang tiyaray, nagmagkaon ninyo, kaya nung magsikan ba't sila? Ang lagi pang ano mo? Uy, nalagi nakapil-apil diha. Uy, di man na. Tawhan na. Guys. Nakapil-apil. Klase nila guys. Kawan man rin guys, nain nagklase. Manamo ko'y magklase dani. Uy, Arvin, din Arvin. Unag mga laki, kay wapag mga baji, asa ding mga baji. Kasi nang gibag dito guys. Init pa Kristen, pabugnawa sa. Paano mong Christmas kay makaon dyan na. Diyan guys, agahang kuan sa kaldero din dyan ah. Pilit ra ni uguan kamuti. Tamis. Ay, karibi. Ba't niya may kumutang? Katay pumuta sa mga bata og kanang kutsara. Kay punaan laman og kuwang. Kasi magkasi din ang size. Ah. Ah. Yan yan ang mag-serve oil. Ganyan siya. Oh, mga on mo binignit. Ha? Mga on mo binignit? Diri po dai. Kuha mo po dai. Kaya ko nang kaliban siya. Kaya na lang kog punan ha. Ikaw dai may dakuy mo plato na to. Special mention. Oh, dia. Nicol na gini Cristel ang pagpagnaw na. Oh. Naka-play. Oh, na akin yung may nigamit. Ako may nikaw ano? Ano sa akin mo ko kusara? Nakain guys. Binigdit nga lamang. Kinain mo ko. Pinikutsara ko. Lalim ko dito. Inag humagpangaon, magsugod na klase, bibi. Kakay. Lagi lang. Mga hoy ta.
Nagyan sa demo sport di ay. Okay, para una kasulot po ang tao. Nagka Domingo. Present gyapon mo na kuan. Spaghetti. Nakadumo ang kabado, mga ahoy ka, nakadumingo. Mga nasakta, Spaghetti. Oh, bignit. Mado na naman yung binignit. Kapag lingkod mo, Bi. Christian, mudugag ba ka? Ay na, pamagari. Huwag nyo kanan ng kamuti nga. Hilti man ang kamuti. Kanan ng kamuti. Tamis ba ng kamuti? Ha? Aw, gagmay mo na hagkaan. Napa may daghan din ka giro, oh. Atong punan, Bi. Di na ka? Napaipunan pagpunan ba? Ha? Oh, kasama na. Oo, si Tumtum tadi. Si Timtim, asa man? Kung ano daw ang Timtim? Hala, hilom kayo na lang inyong maestro, oh. Yung kara ni Just Christilog si Nicole. Nay, kanang nas lamisa pa kay bugnaw na na, oh. guntak balik mo dili ka natin klase, ng mga uman, mga ahoy ta. Kapiin mo kay mga hoy. Uy, nay klase ugma dani. Na. Ha? Iso. Oy, kisa hala. Kisa to sa dito. Uy, tawag to, kisa to. Kisa man na. Ikaw ba to? Kau tawag ka. Inarong ko ha. Kana ng kamuti kay lami ba ng kamuti? Ahay. Yung kay store na nakakaon mamo og kuan, binignit. Oy, oy. Kisa man Kulang pa daw, kulang. Kulang pa? Kulang. Nyaw sa may isulti. Mo saraman mo. Salamat. Salamat. Salamat kung napailain. Sunod napailain. Tara ko man dito ang mga barako. Kinarabay magklase be. Tara si Bibi may nagtarong. Yung assistant na ho, si Mura Bibi. pa ng classroom. O tara nga na, Bi, ha? A few moments later. Hala guys, naibata nga na anod. Grabe hugawa agkuan guys, dagat. Garihan, nagluto pa ko darig binignit karon na nga ni na. Hala, naibata na ito ah. Waa dali ah. Wasa day. Waa, kaya akong sinilas dito ah. Hala, naibata nga na anod. Dali ako kasi. Hindi ko kay Makuan. Okay, ako video ko yung kuan. Uy, buing. Makuan nun niya tanana. Lorong ko dito bata papa. Ah. Beras liksian, pulot ug buhok. Hala liksian. Original ra pa sa day. Ihatag ni ate ko dali ah. Nicole! Sa pretty baby, hala mo ras liksian. Parang kagwapo anak. Hadlo. Sin... Ay, Kristen. Wala! Oh, guys. Ganihan, nagluto pa ko Oo, dari. sigtanaw na ako. Nagluto pa ko dari binignit. No, kuya, what na oy? Nga ni nagkalit dagat karang daghang katong mga naanod. For naghanami ka di hinuon dari. Hindi hay kuno day. Sigtanaw na ako. Amo ni sang hinluan kay na Dapat na sa mga batang naway sa laman. amo sing hinluan ron guys kay na taglit na kay kulot. Kayo. Kulot tagi sang buhok.
Kaya di ba guys, si Santo Niño kuno kay na kuan ba kuno to kanang napulitan na ba kuno sa dagat kailang kanang istorya bitaw sa Santo Niño. Nasa guys oh. Luga. Panggo. Ako ni siyang panggaon guys. Kay na ano dra ni dari. Gawa. Hugawa gani ara jud diyan kay hinlo ang dagat ja karon ni kalito kay ngani ka daghan ning dagsa. Daghan na pug hinloon dani. Guys, ni dagsa daghan na kadusagbot na ah. Lahay sa guys. Parang madibigyan ka cute. Cute ra ba ni mo niya? Cute ra ba kay pagbuhok? Bata kun! Dali! Balo abat ni, Annabel. Wala, luya ni dala. Kuwan ra ba ni sa dagat? Wala pagbuhok na ako sa gapa. Alay, dulog daw ni mama matulog. Naa, dali daw nagyan sa gapa. Payim nagatas. Ito na wala sa gapa na. Ano di siyang kagwapa? Ni Piyong. Luya. Huwag nihila. Luluya nihila. Iuli sa bahay kay ahanis diyang hinluan diyang sabunan ang shampoohan kay diyang buhok arang kakulot-kulot na ah. Bala mo mga tawa mo basta karon ba dito kitag manika nga niya din siya nga alagaan kay Mga viewers mga i-rehab na nasubi. na guys Viewers. di katawan ko nila guys kay basin ko nung i-rehab ko pero tinuod din hang gibati kanang hadid ning alagaan palitan ni sinina kay basin day santo basin day Santo Niño ni di ba be Mapagaw na ma, kasi napasmuhan na po ka na lang ma. Banginan ka. Bigla katawan ko nila guys. Basta kaya nanis ang iligo gisyampuhan na ni nahang si Jan apa si namilit kamay sa buhok. Mga kuan sa kuan baha pa ng kuan ng ugma. Dapat ba na mo pa? Ako dyan yung alagaan o ipataka mo ha. Tagtungog magbinuang ko. Ano yung mas malagay? Dapat din yung gidaganda dos dagat. Ako ni sa palitang silina. Di ba be? Palitan ka na kong silina be? Ay! So cute sa among baby.